Mabalaan ba kung mingon kong Chloe? Aw. Katong nitawag nga amiga mo na to? Dili pa pod, pa pod ko kabalo man gud. Kano sa man ka mo confess kaha? Kano sa ibuot sa Ginoo, mao ra pod ang buhaton. Ay mong pangalahig ni Lord? Kamo may musulod ng relasyon nganong sige apil-apilon si Lord. We have to put God first man gud in every way possible ba. Nakalusot. Basta mga sakristan, ano mo gud na. Ah, sakristan, di ka pilang ka katuig sakristan? 20 years. 5 years. Balikan na to tong imuang amiga. Pila na mo katuig ito imong amiga? 3 years. Nganong wala pa man ni confess? Or nanay something? Maka-stutter man gud siya eh, ingon. Pwede ma-dare ka nga tawagan na to na imong amiga karon din ako imong storya? Sige, sige, atong sulian, atong sulian. Isa ngalan. Confidential ya. Unsa pagsurya, hello, unknown. If mutubag, mutubag. If what if Ako ako ang dili di wala tayo mahimo. Hello, hello. Ay. Bago pa mga siyang matay kaya. Ah, good morning. Tesa kinsa ngalan nimo? Nathan. Mga tanar ako, unsay relasyon ninyo ni ba? Secret, kuya. Oh. Oh. Pero 3 years na daw mong friends. 3 years, man? Uy, 3 years bago no. Uy, wala mo sure do ah. Uy, pag sure mo, pila naman di ay? Kuya, we met sa lead camp. Kano sa paman ron? Murag wala pa man to'y years tawon oy. Pila ko 3 years na magutoy kay. Time flies so fast magud. So, Eh, pagkagbalas. So Ansa daw? Kaog balas. Ang kaog. Grabe po ni. Pakanong kag balas. Well, anyway, thank you sa pag-pick up sa call, no? And good morning. Anong karon pa makaning mata? Gikapoy ko, kuya. Ah, sige, pahaway sa. Okay, ako sa tiwas og kuan siya ha. Lantawaran niya ani i-post sa socials. Okay, thank you. So na something gid silang duwa. Wala. Ngano ka ng friend nimo na karon? I chose to be her friend because, friends. I don't know. I don't Oh, sige. know. Yes. Ah, wala. Friends, remi. Friends kay. For what reason? I want to make friends because I am friendly, man gud, kuya. Don't palusot no. Padayon na ninyo inyong imong pagka-friendly no. Gihiyapan na ta. So message nimo ni C. Ah, ni C. Mabalaan ba kung mingon kong Chloe? Aw. Dagang Chloe sa mismong Dumaguete, di ba? Mensahe nimong Chloe. Good morning. Kay ngon ko katong uyab ganing Carlos Yulo. Chloe, Zoe to. Chloe sad to? So ikaw mo'y Carlos Yulo ni Chloe. Pwede sad. Ni message na kaniya no? Malimtanon ra ba ko? Oo. Wala to'y "I love you." Wala. Sige, kung asa ni mapunta, i-update ko ha. Okay.